Nindot kay ning atong ebanghelyo karon ngay gipakita dinhi ang proseso unsaon nato pag-ila, pagdawat ug pagsunod ni Hesus. Kay daghan nato wa kaila, di sad mo dawat, di pagyud mo sunod. Kamo unsa man mo nakaila mo ni Hesus? Kusga. Mudawat mo ni Hesus. Musunod mo ni Hesus. Istoryahe. Daghan kayo di kaila, di mudawat, di musunod. Pananglitan. Niingon si Hesus, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos sa inyong mga igsuon, maunay inyong gibuhat ngari kanako. Kana nakaila mo ni Hesus nga kanang drug addict, mauna si Hesus, mo ila mo. Sige, wa na mo tingog. Mo ila mo nga kanang mga gipriso, gibilanggo, portirbang huuta, wa na higdaanan, magpuli-puli na lang sila higda. Kay ang gamay kay kwarto, nga pariharas atong kwartos balay, sudlag tag 30 kabuok piniriso. Naa pa diha ang CR, wa pay klarong kaon, wa pay klarong electric fan, ventilation, purti pag yung bahua. Miila mo, nakana sila, mauna sa Hesus. Tubag. Na karong Domingo gideklarar sa atong simbahan sa Pilipinas nga World Mission Sunday o Prison Awareness Sunday. Kaning ikaupat nga Domingo sa Oktubre or katapusang Domingo sa Oktubre, kasagaran katapusan man mao ni ang paghatag natog pagtagad sa misyon o sa mga binilanggo. Ako 5 ko katuig sa bilangguan. Busy mi panahon aning Domingo nang ako sad nang ningkamot sa kong makaalagad diha sa atong mga binilanggo dinhi sa Liloan. Kay wa naman ko sa prison ministry. Unang doon na tayo misa diha kausas usa ka buwan niadtong Martes, ikatulong Martes, nagmisa ta nya ato sa silang hatagan og mga pagkaon nya kay wa man kay sila t-shirt atong gipanagaag t-shirt, wa man sad sila para in taon panabon tagaan sa sabon, wa man say trapo singot tagaan sa og aning face towel. Ana no? Kamo niila mo nga si Hesus na. Aw di na lang si Hesus napinangga na ni Hesus. Nga moingon si Hesus, unsay imong bahaton ana, mo nay gibuhat ni Monaco, mo ila mo ana. Nya mo dawat mo nga kana amigo na ni Hesus. Dawat mo? Gatutok na lang Monaco. Unya, mosunod mo ana niya. Mao na diri sa atong ebanghelyo. Unsa may nahitabo? Ang buta nga nagpakilimos, buta pa, makililimos pa, galingkod na taos daplisdan, ni singgit nakaila ni Hesus. Bisag wa siya kakita, naminaw ra siya. Nakaila, ni singgit, anak ni David, kaluy iintawon ako. Tanawang mga tao nga o dili buta, nakuyog ni Hesus, nagsigig pangasaba niya. Hilong diha, saba ba nimo? Ana, wa sila kay baw, nakadtod ang tawhana, amigo ka itos kasing-kasing ni Hesus. Mo to si Hesus lagi ningon, pariya siya nako. Sinang ana? Nya tanawa tanawang buta. Pag-ingon yun, oy, tindog diha kay patuon kuno ka ni Hesus. Unsay unan niyang gibuhat? Giwakli ang iyang kupo. Kanang kupo, protection man na. Protection ba? Awa mo kay baw? Kanang ikupo ba? Kanang jacket ba?
proteksyon na. Nya tingtugnaw tingali tong panahon namo tong gakupo siya. Pero pag ingong yung Hesus nga parian ako wakli pasabot di na ni mao ang proteksyon nako. Si Hesus na ang akong protection or protector. Siya na ang akong security. O karon giingnan mo sa inyong giingnan mo pagbagting sa kampana, mura man mo giingon ana, oy, patuon ko no kan Hesus dito simbahan. Nya, inyong iwakli ang inyong protection. Iwakli dili. Kanang imong kwarta, kanang imong koral, kanang imong balay, kanang imong mga alahas, kanang imong mga appliances, mao man na imong protection, kanang imong yuta, mao man na imong murag gitawag og security. Iwakli na naron nimo. Iwakli dili. Uy. Lingian na imong tupad ba basig giduka na kablita. Kablita hinaya lag kable ay lag ana kay basig na kay COVID. Ana ba tumoy la sa imong tudlo ba ana. Sige na, ayun na. Ingna iwakli nimo. Na iwakli nimo. Oy, ang ato nung buhaton manganhi ta dinhi. Atong ingnon si Jesus, pun-i pa Lord, pun-i pang akong kwarta, pun-i pang akong alahas, pun-i pang akong sweldo, pun-i pang akong yuta, pun-i pang akong sakyanan, pun-i pang akong mga gadgets, pun-i pa. Di gyud kaingong iwakli ko ni nya si Jesus ang akong manluluwas. Di na ni makaluwas nako ang akong kwarta, ang akong balay, ang akong yuta, kining akong koral, di na ni makaluwas nako. Ang makaluwas nako mauna si Jesus, iwakli ang imong personal protection. Sa unang pagbasa, giklaro ginas Ginoo, ako ang motigom ninyo gikan sa pagkabihag ngadto sa laing mga nasod. Himuo na sad tamong lig-on o gamhanan nga nasod busa pag-awit kamo. Kay ako mahimong sama sa inyong amahan. Ang amahan magtan-aw gid nas kaayuhan siya mga anak. Munang niingon siya diri, paagion tamo sa agianan nga di mo mga dagma. Nya dadon tamo, pakanon tamo kay inyo kong amahan. Kamo niila mo nga ang Ginoo atong amahan. Niila mo? Uy. Kusga. Kamu choir, niila mo? Wag itingog ang choir. Kapoy, kanta na niya. Sige lang tag kanta, sige lang tag ampo-ampo, sige lang tag balik-balik anang amahan namo. Pero daghan kay natong di mo ila nga ang Ginoo atong amahan. Kita gyud maoy magpakaaman. Kanang anak na dili na mo agad sa amahan or sa ginikanan, magpatuyang laghimog iyang desisyon. Unsay bation sa ginikanan? Malipay o masuko? Kamo mga ginikanan, ang inyong anak mudritso laglakaw, di mananghid, kanus amo uli, kanus amo undang, lakaw lang ba? Imong sultihan, tanaw lang, lakaw lang ato, di yun mutahod nimo. Pero anha maghigdaan sa inyo, anha mukaon. Ang sa may mong bation, malipay ka ng anak ha? Nay ubang ginikanan makapangandoy may ratag ba matay na ning panuwayng dako kahasol ba ni niya labi nag-usa nimo kasulti ang iya dito napuo na nigingon nimo sa imong anak nga babae day mura man nag-adik ng imong uyab ay da ngano mo adik kamo no pataka lang imong judge ala day so simba ko in taon day og ma-disgrasya ka na ngano man sa di ay dako naman sa ko may magkamusay mo tipon. Hilo mo diya, saba biya ninyo Lakaw din nga to, mubo kay short. Napay gisi-gisi. Katong daghang egg patik, nagasakay sa motor nga way rehistro. Mupasaylo ka to, ana. Oy, maglison mga nagpasaylo ang pari. Kato na ba? Sige, testingi ko na ba. Kuyogi ang pari dito sa kwarto. Pag sulo, buging mo na, ana. Na itong makakanaog baka nga maurag yapon. Oh, ini kanaog nimo magsulob na kag long pants kay ang pari di mo sugot ana tambagan ka day ayaw ana ha makadaot na o kani sulob or tapisan na kag tualya di na ka maoy na ana ko kay pari man sa tuo mo dili
Nganaong ninyo. Wagin mo to, sambot lang ka ni pariya. Hindi na tingali na mahitabo kayo, kay tiguang naman sa ni pariya. Pero, ay lang sa tingali mo patuyang o kumpiyansa. Asing makalimot niya ako, nga sakit na di akong hawak, patay. Mao na, magpatuyang na lang ta, di na mananghid sa Ginoo. Nya, di na mahitabo ang gahom sa Ginoo. Muna ang buta, kay grabe man ang iyang pagtuos Ginoo, miilaman siya ni Kristo nga anak sa Dios. Bisag ang mga tao, wa mo ilan niyang anak sa Dios. Misalig siya, midawat siya nga si Kristo maura gyud ang iyang manluluwas, Ginoo og manluluwas. Gihimuan siya sa Ginoo og dako kaing butang. Ug unsa man ang dakong butang, na naayo ang iyang pagkabuta. Kita daghan ra ba kay tag pagkabuta? Labi na gining gitawag na tog spiritual blindness. Kana bitang dili ka kakita sa imong isig ka tawo nga presensya sa Ginoo. Mabuta ka ba? Mabuta. Kamong mga asawa, nakita ba ninyo ang inyong bana? Nakita wa? Makakita pa mo sa inyong bana, dili na. Uy, tubag mo mga asawa. Kinsa dinhi ang makakita pa sa iyang bana? Taas ang kamot. Asawa ba? O di mo pataas, mga matay ng inyong bana. Sige. Di na gid mo kita na. Kinsay mga asawa dinhi nga makakita pa siyang bana. Tanawan, naagi pipila nga minyo kay naong pero di gid mo pataas. Ngano man, di na ganahan mo tan-aw naong siyang bana. Di na ganahan. Ngano man, ang kalagot, ang kahiubos, ang pagsigig yaw-yaw mo iyang makita. Ang iyang bana, di na bana iyang tanaw. Mura nagpanuay, mura nagyawa. Lami kayong patyon. Laming hiluan. Anya, wa ka mabuta. Kamong mga bana, naniaron din kakita pa mo sa inyong asawa. Pataas ang kamot sa mga bana nga makakita pa sa asawa. Mo tanawa, mga bana, dali kayo ni pataas. Mga asawa, magpadagan na. Kay ka na mga bana, bisag mutanaw tinuod na sa silingan, mubalik ba yan nagtanaw sa asawa? Maingon. Maingon na mga bana, kana gidong tao, pero unsaon man, antuson na lang gini. Saon man gid Lord, mao man gini. Di antuson lang yan. Kana gidong ta, pero kani antuson. Mga asawa, di man mutanaw silingan, at tumamutanaw sa bana, ang panuway, ang animal dako, ang sig panaway, basig panaway. Ang bana mo, tuyok mo ng pananaw, tanaw na to sa silingan nga, mubog short, hugot pa kay angay. Nindot sa nang bihana na. Iglingi sa asawa. Kuyos naman kayo ni Stanana. Ang sawa man Lord, sawa man, ato gini, mao gini. Ana sa mga bana, ang uban, pero ang uban sa di mo biya sa. Nga naman, nangabuta. Ang pari, nakakita pa ka ninyo, na kamo mao ang simbahan o kolektahanan. Tanos pari, arang-arang ubay-ubay na nimba ka ni dako-dako ni kolekta. Ang tanaw na ko sa inyo mga naong, bapulos na yun kolekta. Sus, nabuta na ko ana. In short, daghan nato ang buta sa kamatuoran. Bungol sa kamatuoran. Munang dili makasunod ni Kristo, kinsa mao ang kamatuoran. Ang buta, pag humanya kakita ni Kristo, misunod siya ni Kristo. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan nga si Kristo mao ang atong pangulong pari. Unsa man siya ang pagkapari, unsa may iyang gibuhat isip pari, sigig ampo, sigig antos. Kanabang malipay nga mag-antos, malipay na higugma sa pag-ampo. Kamo, musunod mo ana, mubuhat sad mo sa inyong pagkapari, isip mga binunyagan, mga pari, masata, kusog ba mo ampo? Kusog mo antos? Tubag.
Oo, dili. Oo. Sige, sunod mo ni Kristo. Mao na, ampo, ampo. Kay kana ra bang atong ihog sa kolekta o kanang atong ihalad sa pamisa? Nagpaila ba yan sa atong gugma? Mo bitaw dinhi wa tay kantidad, love offering. Nagpaila ba yan sa imong gugma? Kisa may imong gihigugma, ang imong gipamisahan, ang sakramentong imong gisaulog o ang imong kaugalingon. Kay kun hain ang imong gihigugma, mao magyud imong gastuag dako-dako. Di ba? Ang katungwa nimo higugma, gamay ra may imong ipisik ato. Oh, mao na, klaro kayo. Asam na nimo gastuon ng mga Ninoy Aquino ang marka. Nanang naay Cory Aquino nga nagkatawa, asam na nimo gastuon. Nganong si Andres Bonifacio ra mong gihatag nimo dire. Sa tangusa kisa na sila uban, diha. Nabunay Osminia, Sergio Osminia, o ako kibaw kisa na yung mga ngandya. Pero katong tuang naay Cory, naay Ninoy nga nag-smile, asa ninyo gastuon? O na, ang adlaw sa binatay, ti panahos pag-ampo, ampo, antos, alagad, sunod ni Jesus. Mao na ang atong missionary work. Gipahinomduman ta nga kita mga misyonero. Nya ang atong higugmaon, ang atong duulon, ang mga labing ubos samas mga binilanggo. Kay matod pa ni Kristo, mauna ako. Og human ana, mahitabo dayon ang atong gilitok sa tubag sa Salmo responsoryo nga niingon ta, ang sa to? Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato na puno kita sa kalipay. Ang mahal nga birhen, iya gining balik-balikon. Nagdaig, naglipay ang akong kasing-kasing diha sa Dios nga akong magbubuhat. Naghimo siya dagkong mga butang dinhi kanako ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan. Nabatay ningon ako, grabihan nimo Pader no, bulahan kay sikat kay social media. Ika na tingali ro'y kinasikatan. Ilasang i-blow up ba? Na ako sa akong kasing-kasing, makaingon sa ko, kining akong naong, musikat. Kining akong pagkatao, musikat. Di man tingali ni, ang Ginoo mo'y naghimog dagkong butang diri kanako. Nya, mingon din Ginoo, unya to, unsa may imong buhaton. Sugod karon Lord, din adyo ko mukupot og dakong kantidad. Pila may imong kwaon, ginagmay lang, igo-igo para i-date Madre. Kay kanang Madre, gamay raman sa nag-budget, no? Kay snacks raman na kaon, gamay raman nag-budget. O na, gamay ra siya akong kwaon. Ang kwarta nga dangko, kay kwarta, minilyon nga kwarta nga muso dinhi, na nato gidapat sa atong simbahan o sa mga gipangtabangan nato. Nga naman, isip akong pasalamat sa dagkong mga butang nga gihimo sa Dios. Kamo, inyong kwarta, asa ninyo ihatag? Nindog tang.